Ayo, Kulramon, Kulramon. Kinsa man ang ayo ron. Kapoy rabag kog pagdampas ang pispan. Oy, sa may tuyo mo dong. Kulramon, adto tas yung pispan, may kog isda. Aw sige kay murag dagko-dagko ra to tong isda dito. Kuyugan ng tika ulat sa magkuasa ko sunda. Tumayo siya sila sa kaldero. Ulat sa lantawan sana ako. Nawala gisudan. Tara, magtunan ta dito sa pispan ni Uncle Ramon. Sige, tara, lakaw ta. Ay, ulat sa Ajid. Kuan sa nato atong pasol. Ajid, maani mong pasol. Karon kay makasudan na ta. Oy, murag libon naman ang pispan dre. Mag libo na dyan na imong pispan ra ba? Mag-indot yun na sa sulod ba? Ina, ato na ta. Una na ako mga pispan dre oh. Anga, oy. Andusta, gidroy. Putahan ta na rig barko? Oh, barko, oy. Uy, Uncle Ramon dre dito magpakita. Dito tamagi. Pispan dre. Ani buaya, ay shark, ay bangos. Basta kumpleto ni dre. Murag hindi na buha dia. Tinutukod to yung buhaya, di ba? Kuha na to. No! Patay, buhaya na ni Jid. Saan to ni kanas ito? Tutanahon do. Pinagunsa mo dia, nangawat mo dia. Wala ko yan, naligo rami Dricol. Naligo rami Dricol. Buha nga mga bataan, nangawat na ito. Ayaw sa magdagan. Pantay mong bataan mo, madakpan ta mo. Dagan ta, boy! Tinapa na lang at susudanon! Ani, kay murag nakatakas na ta. Tinapa na natong sudanon. Aw, tinapa, oy.